Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayre 47. Rollback sa presyo sa lana, ipatuman karong sunod semana. Pipila ka parte sa Mandawi City Hall nang aliki human sa linog ni atong Lunes. Kapin 500 na dakpan sa pagsugod sa istriktong pagpatuman sa mga ordinansa sa matag LGU. Apil na ang curfew ug inom. Hubog nga lalaki ihatod unta sa bus terminal, nanunggap og pulis. Napusilan, patay. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan, maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas ng mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballas Tecling. Kini ang Sayre 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, presyo sa petroleum products posibleng minusan og hangtod 3 pesos kada litro sa sunod semana. Taliwa kini sa panawagan sa mga driver nga mobarato pa unta human nga milapas na sa 100 ka pesos ang matag litro niini. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Napaglantawan sa mga kompanya sa lana dinhi sa nasod nga mobarato og jutay ang petroleum products human sa duha ka semanang ceasefire sa Middle East. Base sa nanggawas nga reports gikan sa oil industry sources sa Pilipinas, morolback og 3 pesos og 40 sentimos ang kada litro sa krudo, samtang mobarato og piso ang matag litro sa gasolina. Matod sa oil industry players nga padayon pa ang trading dinhi sa world market. Maong mahibaw-an pa hangtod sa katapusang bahining simanaha kung pila gyud ang final estimates sa posibleng rollback sa presyo sa petrolyo. Apan, kuwangan pa alang sa ubang mga apektadong public transport drivers dinhi sa Sugbo. Human makadawat sa rice subsidy sa Kapitolyo, kining jeepney driver gikan sa lungsod sa Pinamungahan. Nagpabilin ang panawagan niya sa gobyerno nga unta, pabaratuhon pa ang presyo sa krudo. May lang musos ang kwan. Krudo. Parang kwan. Apan alang ning laing jeepney driver gikan sa Dumanhog, arang-arang na lang ang ginagmay nga rollback aron nga makapadayon usab siyang pagmaneho sa dalan taliwa sa nasinating kalisod. Kadwa. Kay lisod na kaya ang commuter pikihan po sila. Kay lisod kay pangita kwarta biaron. Samtang namasin ning mga transport drivers nga naglinya sa Comelec Cebu City aron makakuha og voter certificate isip usa sa mga rekisitos sa fuel subsidy gikan sa LGU. Hilabihang kalisod ang nasinati ni mga driver sa pagbiyahe kay gamay na lang ang mahabilin sa ilang kinitaan human nakapatubil og dako-dako sa gasolinahan. Medyo mga 90% lisod jud kayo kay kami pamilyado. Ari pa mi sa among gasolina, masobrahan mi ka kuan. Dako na gasto ba? Mo lang lisod kayo sir. Salamat gani ko kay ayaw dang niabot. Antos lang ko ani, bahalag init kayo. Nagpabilin hinon ang ilang panawagan o panalangin nga momenos paunta ang presyo sa petroleum products ug dugang pang interventions gikan sa gobyerno aron dili na mosamot pa ang ilang pag-antos sa nagpadayong krisis. Gian Navarro, CCTN News.
Mga jeepney drivers nga taga-probinsya sa Sugbo mahimo nang makadawat sa tag 10 kilos nga bugas humay gikan sa Kapitolyo. Kini kabahin sa unang hugna sa Rice Subsidy Program alang sa labihang apektadong sektor ning panahon sa krisis. Ang kasayuran hatod ni RV Veloso. Moabot sa 2,120 ka mga public utility jeepneys kun PUJ drivers sa probinsya sa Sugbo ang makadawat sa tag 10 kilos nga bugas humay subay sa pagsugod na sa unang hugna sa pagpangapod-apod niini sa Kapitolyo. Gipebaw ni Elizar Sabinay, ang Executive Assistant sa Provincial Governor, nga target sa Kapitolyo nga makaapod-apod sa kapin 4,000 ka mga transport workers nga naglangkob sa drivers, operators o konduktor. Niining maong hugna, madawat sa mga drivers ang bugas humay nga giangkat gikan sa local farmers sa Lamak Multipurpose Cooperative ug kun dili paigo ang supply moangkat usab sila sa silingang mga probinsya. So aside from the financial assistance, which is for them according to the operators, that is not enough. So how can we augment that support? We can support them financially because it's too big. Yeah, di po pwede magatog 1,000 because it's too small. So how can we support them through this rice program? At least ma-minus ang ilang expense sa pagpalit og rice. Ang matag benepisyaryo moagi kini sa verification process inig-abot sa Kapitolyo sa dili pa kini makakuha sa bugas. Subay sa proseso gikinahanglan nga ang driver taga probinsya sa Sugbo adunay driver's license ug na-endorso na sa ilang operator sa listahan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 7. Mahimo gihapon nga makakuha og ayuda ang mga drivers nga taga-probinsya bisan og nagbiyahean kini sa ubang bahin sa Sugbo sama sa dakbayan sa Sugbo ug mga silingan nga mga syudad. Aron nga masiguro nga maapuran usab ang ubang mga benepisyaryo sa laing mga lokalidad, ipaygayon usab ang distribution sa mga lungsod ug syudad sa probinsya sa mosunod nga mga semana. Ang kinatibuk-an nga distribution gipunduhan kini og moabot sa 360 milyones ka pesos gikan sa local government fund. Kini gihimo sa kagamhanan aron nga maalibyuhan ang nasinati nga krisis sa nasod. Din labing nagrabihan ang transport sector nga mao'y nagpingit sa kamahal sa presyo sa gasolina ug dugang pa sa mga palaliton. Lakip sa nakadawat sa bugas ang modern jeep driver nga si Ramil Menyoza, 30 anyos ug 12 ka tuig nang nagbiyahean sa kadalanan sa Sugbo. Gihulagway niya nga dako na og kalahian sa kondisyon sa kita sa pagpamasahero karon sa panahon nga misulbong ang presyo sa lana ug uban pang mga palaliton. Adunay upat ka mga anak si Menyoza ug dili paigo ang iyang kita nga tag 700 pesos na lamang matag adlaw. Kuhaan pa sa gasolina aron nga makapadayon sa pagpamasahero. Menos kini kung itandi sa tag 1,500 pesos ngadto sa 2,000 pesos nga kita niya matag adlaw sa wala pa musaka ang presyo sa lana. Wala say tabla lagi. Say lagi matagamay. Sige na duty kami pamilya. Gawas kaniya ang 80 anyos usab nga si Roberto Martinez ug lumad taga Dumanhog, nagbiyahean sa Barangay Banawa, gitabang og gipasakay sa wheelchair, human nalipong sa iyang pagpaingon sa Kapitolyo aron nga mo-claim sa bugas. Nahimo usang nga emosyonal si Martinez subay sa iyang pagsaysay sa nahimong epekto sa pagsaka sa presyo sa lana sa iyang panginabuhian ug ang kalisod niini nga makalahutay sa pagpanginabuhi. Hinungdan nga temporaryo una siyang nihunong sa pagpamasahero sukad niadtong Marso 24. Pipila lang sila sa mga nagrepresentar sa kinatibuk-an nga kasinatian sa sektor nga labihang naapektahan ning pagsaka sa presyo sa lana sa nasod. Panawagan nila sa gobyerno, hangtod kanus-a kaha kini molungtad o may kinutuban pa ba ang dakong antusuno niini sa padayeng paglawig sa kadalanan. RV Veloso, CCTN News. Paghinay sa turismo sa Central Visayas tungod sa global crisis natagamtaman sa mga stakeholders. Nangita og pamaagi ang Department of Tourism 7 aron dili na musamot pa ang mao nga suliran. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Natribukar sa panagtigom sa mga tourism stakeholders nga gipasihugdahan sa Department of Tourism 7 nga nihinay ang ilang sektor gumikan sa padayong epekto sa global fuel crisis nga pinasikad sa nagpadayong gubot sa Middle East. Gitaho sa Hotels, Resorts and Restaurants Association of Cebu Incorporated kung HRAC-I nga nigamay ang occupancy rate sa mga hotels. Gikan sa 50% ngadto na sa 60%. Karong nagkaanam na og gamay ang mga bisitang mianhi sa Sugbo. Gikasubo usab sa mga tourism officers sa Sugbo ug Bohol nga natagamtaman sa turista ang kamahal na karon sa plitihan o ubang shuttle services
maong nihinay ang ilang interes sa pagpanglaag sa mga tourist destinations. Dungan usab sa hinay-hinay nga cancellations sa ubang mga ruta sa abyon gikan sa Sugbo paingon sa ubang bahin sa nasod ug sa Asya karong nagkamahal na karon ang krudo. Tungod nini, makigalayo ng DOT-7 sa ubang mga ahensya sa gobyerno o local government employees aron matabangan ang ubang mga apektadong tourism workers nga makabaton og alternatibong panginabuhian. Mato di OIC Director Jelina Asis Dimpas nga pahimuslan nila ang alyansa ubos sa Central Visayas Tourism Coordination and Resilience kun CVCOR Network aron sa gubangon na karon ang epekto sa nasinating krisis. Tukion usab sa DOT-7 sa mosunod pang panahon ang dugang pa mga estratehiyang himuon uban ang mga stakeholders aron dili na mosamot ang problema sa tourism sector ug hayan dili maapektuhan kadugayan ang ekonomiya gumikan lang sa global fuel crisis. Gian Navarro, CCTN News. Kagamhanan sa syudad sa Mandawi mo patuman og 4-day work week aron pagdaginot og kuryente. Apan magpadayon gihapon ang mga buhatan nga mohatag og essential services. Ang kasayuran natod ni Mary Rose Sagarino. Sunod simana gikatakdang sugdan ang pagpatuman sa 4-day work week sa kagamhanan sa syudad sa Mandawi. Kini kabahin sa pagdaginot sa enerhiya, hilabi na nga taas pa ang presyo sa gasolina tungod sa tensyon sa Middle East. Magyod, no? Nag-observe naman ang strategy sa mayor katong pagsugod ng problema is basin bag ma-resolve ra. Unya paano magyod 100 pila na gud 140, 150. So bisan pag na temporary nga ceasefire, it will not relieve itself immediately pa. No? 2 weeks raman na. So, naka-decide nga mayor, yan ang i-implement. Sa setup, ang mga empleyado mo report sa opisina gikan Lunes hangtod Huwebes, samtang ang Biyernes ang itakda para sa work from home. Ang mga trabahante bisan asang buhatan nga ang ilang buluhaton pang-administratibo ang mahimong mopahimo sa work from home. Pasabot nga bisan ang mga empleyado sa mga opisina sa Disaster Risk Reduction and Management Office o Market Authority ang mahimong mag-work from home kung ang ilang mga buluhaton dili lang ginahanglan og presensya sa opisina. Ang mga empleyado sama sa responders, cashier, collector, clean and green personnel, traffic personnel o guban pang nagtanyag og nagunang serbisyo ang kinahanglang mo report on-site. Nayuan pa man ang mga department heads og action plans ug unsaon nila pag-strategize uban na i-rotate man, di ba kay naman to yung mga opisina nga mo keep gid silang personnel dire kana mga CDRMO, hospital, market, mga collection, sa treasurer, di man pwede nga adto sa balay mag-unsam sila dito. So, ug mga adlaw pirmahan ni Mayor Junki Uwano ang executive order ug ipatuman sunod semana. Gawa sa 4-day work week, nagpatuman usab ang syudad og mga lakang pagdaginot sa enerhiya sama sa paglimita sa paggamit sa mga sakyanan. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Dumalaon sa usa ka kompanya gikan sa Indonesia ang oil refinery field sa lungsod sa Alegria, habagatang bahin sa Sugbo. Gitugutan sa Department of Energy ang kompaniyang Texcal Energy nga mohimo sa oil exploration sa mao nga lungsod. Matod ni DOE Undersecretary Alessandro Salis nga didto sab himuon ang produksyon sa krudo o bunker fuel nga magamit sa transportasyon. Dungan usab kini sa pasalig nga dekalidad ang himuong produkto gikan sa mao nga kompanya tungod sa taas nga kasinatian sa kompanya. Anaa sa 197,000 hectares ang Alegria oil field nga mahimong makabaton og hangtod 9.42 billion cubic feet nga natural gas. Muhunong kunahunong ang operasyon sa maong tinubdan sa lana niadtong 2023 tungod sa pandemic restrictions. Hugot nga gididaan sa Cebu City Department of Veterinary Medicine and Fisheries ang pagbaligya og mechanically deboned meat kay delikado kini sa panglawas. Subay kini sa pagsakmit sa kapin 4 ka kilo nga karne gikan sa usa ka tindahan sa Carbon Public Market sa miaging adlaw. Striktong gipatuman ang City Ordinance 2189 ug Department of Agriculture Administrative Order No. 6 nga nagdili sa pagpamaligya og karne nga kuwang sa hygienic standards. Nasayran nga gigamit ang mechanically deboned meat isip usa ka paste aron daling mabuwag ang karne gikan sa iyang bukog.
Apan matod sa DVMF nga delikado kini ngadto sa mga konsumidor gumikan sa posibleng risgo niini sa panglawas. Maong pahugtan pa sa DVMF ang monitoring sa mga kamerkaduhan pinaagi sa pagbaton og saktong meat inspection certificate. Mosunod, pipila ka parte sa Mandawi City Hall nang aliki human sa linog ni atong Lunes. Kana og daghan pang mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Vicente Soto. Gilang amahan sa modern Cebu literature, one of the greatest Cebuanos of the 20th century. Ang iyang kalampusan na sentro sa balaod, politika, pangagamhanan, kultura o literatura. Nakahuman sa secondary education sa Colegio de San Carlos ug Bachelor of Laws and Judicial Science ug nakapasa sa bar exam ni adtong 1907. Kanhi konsehal ug mayor sa siyudad sa Subo ug kongresista sa ikaduhang distrito hangtod sa tuig 1925. Nahimong senador ug chairman sa Senate Committee on Finance hangtod 1946. Siya mo'y nagpanday sa Republic Act 53, kon Press Freedom Law.
Si Vicente Soto, bantugan usab nga journalist o creative writer. Iyang gisuwatan sa kadua nga giuluhan og paghigugma sa yutang natawhan. Maming, usa ka short story, ug Elena, laing duwa sa bantawan nga gipasundayag sa karaang teatro Ongkera. Siya mo'y publisher sa Suga, usa sa nagunang magazine sa iyang panahon. Si Vicente Soto apuhan sa senador nga si Vicente Soto III kung Tito Soto. Si Vicente Soto namatay sa edad nga 73 niadtong 1950. Vicente Soto, karbo sa Subo. Subuano ni. Balik sa ato mga balita, pipila kabahin sa Mandawi City Hall ng liki human sa pagtayog sa linog niadtong Lunes. Mga apektadong cubicle sa opisina gipabakantihan lang una. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Gikordo na ang pipila ka mga cubicle sud sa sangguniang panlungsod sa Mandawi City Hall. Gibutangan og yellow line ang mga dapit duol sa mga nangliki. Resulta sa pagtayog sa 5.1 magnitude nga linog ni adtong Lunes. Atol sa linog Lunes sa hapon, gilayong gipagawas ang mga empleyado sa City Hall aron masiguro ang ilang kaluwasan. Murag nga initingog, murag ni crack niya. Dali, seconds lang. Kaya kung na-todoran to, murag kuyaw gid siya. Bantay lang gid. Mamay ingon ni spray nga magbantay lang pagkuan gawas. Gipahigayon usab og inspeksyon ang City Disaster Risk Reduction and Management Office. Matud sa pangu sa CDRMO nga ang pipila kaliki bag-o lang mitumaw ug ang uban ang resulta pa niadtong unang linog Setyembre miaging tuig. Area hagin na kay cordon is dili na gito pagian pasud na katong area no patrabawan kay cubicles mo to offices mo to anda mo sa to office of the building official para mo inspect na gyud para inspect sa damage. Okay. Ayun then nagkipag-coordinate na sila aside ni-access ang Mandawi CDRMO sa Obo nag-inspect ng Obo. Isla mga lead agency. Naghuwat karon og full report ang City Mayor's Office gikan sa City Engineering Office ug Office of the Building Official sa ilang inspeksyon. After that, then the city will have to determine unsay unahon og pa-repair nga immediate and then find the source of funds. Of course, katong kinahanglan jud kaayo, pa-repair gyud sa dilang kay dagko ang kaya. So far wala man kay major gyud nga based initial report nga murag dagko jud kay nga murag angay jud dako nga problema. Bato ni Maligon nga aduna pay bahin nga adunay liki sa City Hall apan ginagmay lang. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Kapin 500 ka mga tao na dakpan sa kapulisan sa Dakbayan ug lalawigan sa Sugbo sa pagsugod sa istriktong pagpatuman sa mga ordinansa sa matag syudad. Kininunot sa mando sa kalihim sa Department of Interior and Local Government nga pakusgan pa ang pagpanakop sa mga malapason sa balaod. Ang kasayuran hatod ni Arnold Bustamante. Kapin sa 500 ka mga tao ang nagadakpan ato sa unang adlaw hugot kapag patuman sa lokal nga ordinansa sa syudad ug lalawigan sa Sugbo kagabi. Una nang gabi pagawas og kamanduan ang Department of Interior and Local Government Secretary nga si John Vic Rimulya nga sugdan na ang hugot nga pagpatuman sa mga nagda sa matag syudad ug lungsod sama sa pagdili sa pag-inom sa kilid sa karsada, paghukas-hukas ug ang curfew sa mga minors tungod kay usa ni sa hinungdan sa krimen. Ang libing daghan nga nadakpan mao ang Cebu City Police Office nga moabot sa 382 ang nakalapas sa nagda sa syudad. Nakikalayon sa Business Permit and Licensing Office, BPLO, Cebu City Transportation Office, Sanitation Enforcement Team Conceset o Barangay Public Safety Officers kung BPSO o bipatuman sila og dungan nga pag-implementar sa Safer Cities Initiative sa ilang jurisdiksyon. Gisugdan ang operasyon alas 10 sa gabi ngadto na sa alas 12 sa tungang gabi. Din tanang ordinansa ang ilahang gipatuman lagip na ang mga special laws sa ditang ipahibaw ni Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriol, ang information officer sa Cebu City Police Office, nga mabot ngadto sa 382 ang nadakpan. Pipila kanila ang ipamulta sa nalapas nga lagda ug ang uban kanila giwarningan. Moabot sa 48 ang naabtan sa kapulisan nga nag-inom sa publikong lugar. Usa ka gatos ang nanigarilyo, 87 aga nakalapas sa Anti-Indecency Ordinance kun half naked. 111 ka minors ang nakalapas sa curfew, 4 ang illegal structures ug obstruction, 25 ang traffic violations ug 7 ang salain nga ordinansa. Samtang sa mga minor nga nagsuroy-suroy sa kadalanan, bisan sa laom na nga kagabion, aga malampuson nga na-rescue ug i-turn over kini sa Department of Social Welfare and Services kun DSWS ara sa sakto nga intervention.
Kini nga inisyatiba gipahibaw sa Cebu City Police Office nga magpadayon aron nga mapugngan ang krimen pinagi sa pagpalambo silang police visibility o hugot nga pagkapatuman sa mga ordinansa. Lakip na niini ang pakigalayon sa mga ahensya sa gobyerno aron makamot ang luwas, hapsay ug malinawon nga komunidad. Samtang sa probinsya sa Subo, nakatala sila og 120 ka mga violators ang nangadagpan subay sa subsub nga pagpatuman sa Oplan, Bakal, Sita ug Bulabog. Ang subsub nga pagpatuman sa mga ordinansa gipangunahan sa kapulisan sa siyudad sa Naga, Toledo, Bugo, Karkar, Danao ug Dakbayan sa Talisay. Arnold Bustamante, CCTV News. Gipahimangnuan sa Mandawi City Police Office ang publiko sa mga lagda o balaod pagsiguro sa kahapsay ug kalinaw. Gipahinumduman sa MCPO nga padayon nga gipatuman ang curfew sa mga minor de edad sugod alas 10 sa gabi. Likayan ang kusog nga videoke ug bisan unsang saba ilabi na sa oras sa pagpahuway sa kagabion subay na sa videoke noise ban. Gidili usab ang pag-inom og ilimnon nga makahubog sa pampublikong dapit o gikinahanglan nga magsulob og sinina kung naa sa gawas sa panimay o gidili ang paghukas-hukas o baka paghubo. Ang dili pagsunod niini mamahimong musangpot sa silot suma pa sa balaod. Hearing sa LTFRB 7 bahin sa giingong pagpangwarta sa taxi driver ngadto sa pasahero nga Korean artist magpadayon gihapon. Kini bisan og miangko ng driver sa maong binuhatan gumikan sa panginahanglanon nga dala sa nasinating krisis. Ang kasayuran niatod ni Gian Navarro. Gikumpirmar sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7 nga miangkon ang taxi driver nganong nakapangwarta siya ngadto kang Troy Subin o sa ka K-pop group member sideng iyang giatod paingon sa ka hotel sa Lapu-Lapu City. Mipakita ang driver og taxi operator ngadto kang Regional Director Abusamin Matuan nitong Lunes sa hapon isip kabahin sa gihimong investigasyon. Sinimo pa nag-istorya nila gisaysay sa driver nga nagkalisod na sa kamahal nga karon sa petroleum products hinungdan nga namasin siya ngadto kang Subin. Gipasabot usab di Abusamin nga bisan sa panginahanglanon ginadili kini kay maapektuhan kadugayan ang imahen sa turismo ninhi sa Sugbo. Amenable yung ating driver doon sa kanyang ginawa. Inamin niya yung kanyang ginawa. Pagkatapos dulot na rin siguro ng itong nangyari ngayon sa ating bansa na tumataas yung presyo ng crudo. So kuminsan yung ating mga drivers punti lang yung kinikita. Bisan pa man sa pag-angkon, padayonon gyapon ang imong hearing karong Abril 21 sa hapon. Kini isip kabahin sa gipatumang due process sa ahensya. May numdumang wala ni gamit og taximeter ang driver, sideng nisuway siya sa pagpangayo og 1,000 pesos kang subin gikan sa unang panagsabot nga 500 pesos nga plitihan. They are required to submit their written explanation as kung bakit bakit ginawa nila yon actually. Tungod sa gihimong lakang sa LTFRB, giabiban sila sa konsulada sa Republic of Korea dinhi sa Sugbo. Sa giluwatang commendation letter, gihangop ni Consul General Jenhyuk Kim ang dinaliang lakang human sa nimong expose ni Subin Pinagi sa vlog. Gilaw man sa konsulada ang patas nga investigasyon aron magpabiling luwas ang public transport system sa rehiyon ngadto sa mga langyong turista taliwa sa global fuel crisis. Very prompt yung ating action, naging action tulad ng pag-issue natin ng show cause order. Natuwa din tayo, pati yung Central Office natuwa doon sa binigay ng yung letter of appreciation na binigay ng Consul General. Ian Navarro, CCTN News. Nadakpan ang usa ka tricycle driver sa dakbayan sa Talisay human gida ang clamp sa iyang sakyanan. Matod sa Situda nga illegal parking ang gihimo sa driver sa Krusan, Bulacau. Mao nga giclamp ang iyang tricycle o misibat kini dayon kagahapon. Paglalabay sa pipila ka oras nasigpatan sa Situda nga nagdagan na ang maong tricycle sa Bulacau diin natangtang na ang iyang clamp. Na-recover kini sa mga enforcer sa ilawom sa lingkuranan sa maong nga sakyanan. May pinumdum ang Situda sa mga nanag-iya og sakyanan nga mosunod gyud sa mga lagda sa trapiko aron dili kini mamultahan.
Mosunod, hubog nga lalaki ihatod unta sa bus terminal, nanunggap og pulis, napusilan, patay. Kana og daghan pang mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Looking for the best internet deals in Negros Oriental? Field Products Negros is here to bring you fast, reliable, and affordable internet with plans made just for you. For as low as 899 pesos per month, enjoy speeds of 50 Mbps, perfect for streaming, working, or studying from home. Need more speed? No problem. Get 100 Mbps for just 1,199 pesos. 150 Mbps for only 1,499 pesos, or our fastest plan, 400 Mbps for just 2,399 pesos per month. Plus, you can add over 100 cable TV channels to your internet plan for just an additional 100 pesos per month. That's entertainment and lightning fast internet all in one. Enjoy no installation fees and start today with a 1,000 peso customer deposit. Call us now or visit our website to sign up with the Field Products Negros. You get internet that's affordable, reliable, and local. Field Products Negros, bringing you closer, faster. Call us at 0917-631-5240 or visit our website www.fieldproductsnegros.net or our Facebook page, Field Products Dumaguete. Subscribe now. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong ko para internet sa kong anak ma'am. Ay wala na problema. Pag Sinisibu. Sinisibu, Sinisibu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission to your phone. Sinisibu. Sinisibu, Sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibu. Sinisibu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet. Bundled with fiber to the home cable TV connection. Sinisibu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibu. Ang kinabuhi puno sa hagit. Sugpil na ka, Dri, ha? Ay, pag-inarte! Magdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa gani ka kayo? Nagpuyab-puyab na ka? Kinsa man ang mga masakitin ako din ay karoon na kinsa! Kung si buti mo'y pasabot na di. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko. Yung nananado pa. Ano itong kani Papa? Apan bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga laman, hanap na. Dear Tatay, Tunog na unlod na. Nganong handungan. Waylaing pagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon natay relasyon kang Isus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat. Shalom. Tunog na unlod na.
Don Sergio Osmeña. Ikatulong Pangulo sa Pilipinas ug ikaduhang Pangulo ubos sa Philippine Commonwealth. Mikuha og kursong abogasiya sa University of Santo Tomas ug nahimong second bar top-notcher. 25 anyos pa lang dihang nahimong piskal sa lalawigan sa Subo ug wa pay 30 anyos dihang napiling gobernador. Napiling senador niya atong 1923 hangtod 1935. Pag-ulbo sa World War II, si Don Sergio mikuyog kang Pangulong Manuel Quezon sa Estados Unidos. O dihang namatay si Quezon niya atong 1944, si Don Sergio ang mipuli isip Pangulo sa nasod. Kauban siya ni General MacArthur ug uban pang Pilipinong general kabidunggo sa Leyte niya atong 1944. Si Don Sergio milingkod isip Pangulo sa nasod hangtod sa sunod nga presidential election niya atong 1946. Di napili si Manuel Rojas isip bagong presidente. Si Don Sergio mitalikod sa politika ug migahin sa iyang panahon isip private citizen hangtod sa ipagtaliwan ni adtong 1961. Don Sergio Osmeña. Karbo sa Sugbo. Sugboano ni. Congratulations! Nunito Tatay Dodong A. Lamchua, awarded as Cable TV Maverick, Father of Cable TV in the Philippines, given by Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated, PCTA, from Phil Products Group of Companies. PRO7 Action Files. Mga panghitabong naglampikit sa katawan, ihatagan ng aksyon o kasulbaran sa kapulisan. PRO7 Action Files. Base sa talaan sa Police Regional Office 7. Nakakasong panayong isuway at taganong katinawan, pinaagid ng maong tulumanon. PRO7 Action Files. Abang kaninyo sa Police Regional Office 7 o NTV CCTN. Balik sa ato mga balita, hubog nga ihatod na unta sa Cebu South Bus Terminal aron pasakyon sa bus na nunggab tumong sa dughan sa usa ka pulis nga mihatod kaniya. Suspek na posilan patay samtang ang pulis gida sa tambalanan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Hubog nga helper sa usa ka auto shop ang napusilan human ni manunggab sa usa ka off-duty nga pulis nabot lang unta nga mohatod kaniya sa South Bus Terminal sa Natalio Macalso Avenue alauna 20 nito ga Miyerkules kadlawon. Ang suspitsado nga nakabsan sa kinabuhi sulod sa Cebu City Medical Center mao si Gilbert Mugas hingkod ang Panginoon nga taga Mabinay Negros Oriental. Ang biktima nga pulis mao si Police Master Sergeant Celso Gonzales Rivera Jr. sakop sa Cebu Police Provincial Office sa investigasyon sa Parian Police Station base sa papahayag sa biktimang pulis nga nanawag matod pa ang igsuon ni Rivera kadto ni tawo nga naga-wild sa usa ka gasoline station sa Manila sa Dakbayan Sugbo. Pag-abot sa biktima uban sa laing mga lalaki, naabtan nila ang suspitsado nga nagwarawara matod pa kini sa kahubog nga tungod ani gipasakay kini sa sakyanan sa pulis o gihatod unta sa Cebu South Bus Terminal aron makapauli sa kasamtangan ning gipuy-an. Apan pag-abot sa dalan si Katuna Corner Imus Road sa Barangay Dayas sa Dakbayan Sugbo, gidunggab sa dughan sa dalang nga kutsilyo ang maong pulis. Nahitabo ang komosyon sa sulod sa sakyanan sa biktima hangtod nga iya kini nga giposil sa tiyan. Dali nga nagpadala ang biktima sa tambalanan tungod sa samad niini sa dughan samtang ang suspitsado gidala usab sa Cebu City Medical Center apan nakabsan gyud kini sa kinabuhi. Mato ni Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriol, ang information officer sa CCPO, nga nagpadayon pa ang gihimong investigasyon sa Parian Police Station labot sa mga insidente. Base sa pamahayag sa biktimang pulis nga igo lang sila nga muhatod unta sa suspitsado sa terminal ug pasakyon sa bus aron nga kini makapauli sa gipuy anini. Apan wala matod pa sila makabantay nga nagdala ni kini kutsilyo ang suspitsado ug nagwal na usab ni sa sulod sa sakyanan ug gidunggab siya sa iyang dughan lakip na ang kauban ini nga samaran usab. So ilang giadtoan na ilang gihangyo na musakay kay ilang ihatod na lang aron makapauli. Pero wala sila magdahog na pag-abot sa maong lugar, nakalit lang ni siya na nanunggab og naigo sa dughan kining ako ang pulis na na-assign sa Cebu Province
o naka-iagom siya o sama tinunggaban din siya dugan. Gidugang ni Oriol nga ilang gipang subay ang mga kuha sa CCTV camera sa dapit aron ila makuha ang tinuod nga panghitabo. Ang hepe sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo nga si Police Colonel Abubakar Mangilin Jr. miduaw siyang sakop sa sulod sa Tambalanan aron kumustahon ang kahimtang niini. Arnold Bustamante, CCTV News. Gipang susi sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kun City Toda ang mga nagdagang electric bikes aron iparehistro. Lakip sa gipaubo sa inspeksyon ang mga pribadong e-bikes ug mga gipanggamit sa ilang panginabuhian. Mato ni City Toda Chief Jonathan Tumulak nga gisiguro ang roadworthiness sa maong matang sasakyanan una pa mahatagan og rehistro. Ang mga makapasar sa inspeksyon maulang ang gitugutang makatambong sa road safety seminar sa City Toda og physical examination sa City Health Department. Pinasubay kini sa gipatumang ordinansa sa syudad sa Talisay. Diin kinahanglang iparehistro ang mga electric bikes una pa makabiyahe sa dalan. Mo kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayri 47, ako si Dennis Tamar. Ako si Danica Caballes Tecling, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47.